Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Biyernes. Oh, Abi! Abi! Abi, iso ka na! Abi! Tensyon mi ulbo human mi insister ang kampo ni Dismissed Cebu City Mayor Michael Rama nga mubalik sa trabaho. Mga bata nga nang limos ug nanaygon sa daan sa Talisay City, gisita. Tag-iya sa luna sa Lapu-Lapu City nga giabangan ug gigamit nga illegal pogo hub, ipatawag sa NBI. Candle lighting ug mga misa subay sa ika-11 ka tuig nga paghandom sa bagyong Yolanda gipahigayon. Ug laing low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility gi-monitor sa pag-asa. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Maayong hapon, ako si Luan Merangina. Dakbayan sa Subo, aduna na'y duha ka mayor karon. Miulbo ang tensyon sa City Hall dihang mi takeover ang kampo ni Dismissed Mayor Michael Rama sa City Hall karong adlawa kinsa mi insister nga si Rama ang lehitimong mayor human napupos ang unom ka buwan nga preventive suspension nga gial kontra usab Mayor Raymond Alvin Garcia. Anyang report ni Alan Domingo. Oh, Abi! Abi! Abi, iso ka na! Nagkatinubagay ang kampo ni Attorney Colin Russell, ang City Admin ni kanhi Mayor Mike Rama dihang wa kini pasudla sa buhatan nga iyang nabiyaan nunot sa iyang pagkasuspenso. Gibadlong ni Russell ang mga pulis nga nagbantay sa buhatan nga mipalayo ra usab. Palayo mga reserve, mga pulis niya mo. Palayo mga reserve, basi niya ang pihaan niya. Matod ni Russell, nga opisyal na ang pagbalik nila. Uban ni Rama sa City Hall karong adlawa kay napupos na ang unom ka buwan nga preventive suspension. Kay napadlakan ang kanhi opisina ni Balensya kauban ang mga supporter sa Office of the Mayor diin din tumatod pa siya maghimo sa iyang trabaho. Business as usual ang sitwasyon karon diri sa sulod sa Cebu City Hall din diri mga orasa kini kani akong itudloron mo ni ang conference room din nakasamtang nagpahigayon og meeting ang city administrator nga gitudlo ni Mayor Raymond Alvin Garcia samtang diri kini muni ang mayor's office diin karon nasa daghog office si Attorney Colin Russell nga ni claim nga siya na sugod karon adlaw ni balik sa iyang trabaho isip city administrator. Wa hinoon mo patimaw si Rama sa City Hall kay naghanimon pa kuno kini sa laing nasod apan hayan mao kini mangulo sa flag raising ceremony karong Lunes. Ang mayor ni Nana nabalik na. Ikaduha, padayon ang panerbisyo diri sa City Administrator's Office. There is a preventive suspension. A preventive suspension is not a penalty under all jurisprudence and under the law. Meaning to say, he is just put into hiatus not to exercise his power. Samtang, wa ilha sa kampo ni Rama ang gipahamtang nga dismissal from service sa ombudsman kay wa sila makadawat kuno og kopya. Gihulagway sa mga abogado ni Rama nga illegal ang pag-installar sa DILG kang Garcia isip full-fledged mayor sa syurad. Subay nini, miduso ang legal team ni Rama og kasong graft batok ni Garcia og opisyal sa DILG nga maoy nag-installar isip mayor kang Garcia. Nakabayulet siya sa anti-graft and corrupt act practices. Ngani pabor siya o usa ka partido nga iyang gilingla ng atong mga katawhan. O wala na sa akong complaint, i-file nyo na mo ni Intingismin niya sa ombudsman. Samtang gibarugan ni Mayor Garcia, nga legal ang iyang paghupot sa katungdanan sa anglit gibasi kini sa lagda, nga mismo ang DILG ang nagpatuman sa kamanduan sa ombudsman. Mismo si DILG 7 Regional Director Leucadio Trevela ang mipahurar ni Garcia ni atong Oktobre 9 nining tuiga. Everything that we are doing is all legal, it's all above board, and for me, there is really nothing to talk about. Samtang nagpahigayon og rally ang mga supporters ni Rama at tubangan sa Cebu City Hall, diin misuway pagani sila og sulod sa City Hall. Ipabalik gyud bolingkod si Mayor diha sa atong lingkuranan. Daling nakaresponde ang mga sakop sa Cebu City Police Office. Mimando usab si Garcia nga ipatuman ang maximum tolerance apan samang higayon miawhag sa pikas kampo nga dili maghimo o kasamok nga makaapekto sa serbisyo sa katawhan. Maximum tolerance lang ta sa katong those who want to express or to voice out whatever they want no sa ilang
kaligut-gut o hinanakit, pwede gud sila mo voice out. Maximum tolerance na kita, CD. No? We will maintain peace and order here. Observe rules, ano, ang observance of the rule of law. And we must not allow any interference of the public service ito sa City Hall. Kaya ang sitwasyon karoon rin sa Cebu City Hall building. Apag iklaro sa Director sa Cebu City Police Office nga ang presensya sa kapulisan, igo lang sila nagsiguro sa kahapsay o kalinaw dinhing dapita. Samtang gikuhaan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang DILG sa ilang habig apan wa diha ang ilang opisyal apan una nang gipadayag ni Director Tavela nga gipatuman lang nila ang kamanduan sa ombudsman og lehitimo ang pag-instalar nila kang Garcia isip full-fledged mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga sakop sa Talisay City Social Welfare and Development Office, Kapulisan, City Toda ug mga God Focal sa kabarangayan nilusad ug pagsita ug rescue operation sa mga batang nanglimos ug nanay dun sa kadalanan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kay nagkaduol na ang Pasko, gipaabot ng daan sa Talisay City Social Welfare and Development, Women and Children Protection sa Talisay City Police o mga God Focal sa kabarangayan ang posibilidad nga daghan na usab ang mga bata nga manaygon. Dili lang sa kabalayan, apan lakip na usab sa mga sakyanan nga naa sa daan nga risgo sa habig sa mga bata. Usa kini sa programa nga ilang gihanay subay sa Children's Month sa Dakbayan sa Talisay. Mato di Police Lieutenant Colonel Ipriam Paguyod ang hepe sa Talisay City Police Station nga si taon una nila ang mga bata og imonitor. Kung kanunay na kining makita o masita, i-rescue kini aron mapaubos sa programa sa Project Salute sa PNP og CSWD. I-reach out natin yung mga nangangaroling kasi knowing na yung danger man god, hindi basta-basta nandiyan kasadaan ng 10 oras ng gabi or basta yung nakikita natin na vulnerable. Pati dito sa Lechonanan, di ba maraming nangangaroling, nagbebeg dyan. So i-reach out namin po sila. Intervene sila na ito, may protocols kasi yan ng DSWD. No? Hindi naman basta-basta na dakpin mo sila. May protocols dyan sinusunod. Cooperation, i-equal sila na hindi kayo mga rolling. Then, parang i-divert sila, may diversion din na program. Gilusad ang Project Salute sa Niaging Buwan aron pagtabang sa mga bata nga giilang Children in Conflict with the Law o CICL. Og niyad itong mga nakalapas sa curfew. Wala man idili ang pagpanaygon apan gipasabot sa hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nga gusto lang nilang malayo sa kakuyaw ang kabataan nga manaygon sa kadalanan. Usa sa bantayan sa Talisay City Police nga may grupo nga nagpaluyo sa mga bata nga manaygon aron sila makasapi. Yung iba kasi is ginawa ng parang ine-exploit na rin ng iba eh. Meron bang mga ngaroling na araw-araw na lang yung bata mga ngaroling? Parang hindi naman yung usual yan, di ba? Ibig sabihin, may nag-exploit yan o may nag-uutos. May mga circumstances na i-consider. Random nga operation ang ilang himuon gikan sa hapon ngadto na sa gabi. Obani Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Ipasomon sa National Bureau of Investigation ang tag-iyas sa Luna og Resort kundi inag-operate ang Gironda nga Pogo Hub sa Lapu-Lapu City. Ang detalye live ihatod ni Nico Sereno. Nick? Yes, Mike, kabahin gihapon kini na itong giing operasyon sa Pogo Hub diha sa Barangay Agos sa Lapu-Lapu City ug pagpalig-on sa mga kaso nga nasang-at na sa mga otoridad. Human makumpleto sa mga operatiba sa NBI Cebu District Office ang pag-abli sa mga vault sulod sa opisina sa giingong Pogo Hub sa Barangay Agos, Lapu-Lapu City. Gibalik na nila sa korte ang warrant niini subay sa pag-report sa ilang mga nadiskubrian. Naglakip ang muabot sa 400,000 pesos nga cash ug mga dokumento. Mitugot ang korte nga ipabilin kini sa kustudiya sa NBI nga paghulagway nila makatabang sa imbestigasyon. It is our belief that all this evidence, this documents, papers, facts, and the proceeds would further strengthen the case we filed. Lakip sa nadiskubrian sa taga-NBI ang lease contract sa pag-abang sa foreigner sa Tibuok Resort. Nasuta nga 6 million pesos ang tinuig nga abang sa Tibuok 1.6 hektarya nga lugar. Balig 30 katuig epektibo ang kontrata.
ang ubang mga buildings sa sulod gingong gipuno na lang sa pagpatukod sa langyaw nga nag-abang. Gustong mahibawaan sa NBI ang habig sa tag-iya sa yuta kabahin sa pagpaabang niini sa iyang property. Gikatakdang isomon sa NBI ang tag-iya na usa ka sugbuanong negosyante. Sa contract of lease, nakabutang dito na the property should not be used for illegal purposes. So if the lessee will use it for illegal purpose, automatic resend ang contract and at the same time, the bonds, yung down payment or some sort of security guarantee will be forfeited. May nagdumilihin noon taga-NBI sa paghinga ni atong negosyante gikan sa prominenteng pamilya din sa Subo nga mo ay na nag-iya sa maong property nga giabangan sa giyong nag-operate sa maong pasilidad. Sunod semana, gikatakda siya nga isumon sa NBI aron patubagon sab sa ilang mga pangutana. May? Daghang salamat, Nico Sereno. Ika-11 ka tuig nga kasumaran sa pagkusukuso ni Super Typhoon Yolanda gihandom sa Tacloban City ang mga biktima. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa bispira sa usa sa pinakakusog nga bagyo nga nasinati sa nasod, gihimo ang misa o candle lighting sa may anibong Tacloban City. Gipangunayan kini ni Mayor Alfred Romualdez ug gitambungan sa kabanay sa mga namatay ug mga lokal nga opisyal. Gawa sa makandila nga gipasiga, mihalad sab sila ug mga buwak. Ang nagbuntaog nga barko nga napadpad sa baybayon ang saksi sa kabangi sa Super Typhoon Yolanda nga miigo sa nasod ni atong November 8, 2013. Libuan ka mga residente sa Leyte, ilabi na sa Tacloban City ang namatay. All the families who are gathered here. Samtang laing misa ang gipahigayon kaganihang buntag sa Basper Mass Grave sa Holy Cross Cemetery. Gipasabot ni Mayor Romualdez nga magpadayon ang paghandom sa bagyong Yolanda sa mga musunod nga katuigan. We have a purpose in life. And that purpose is to teach the next generation on how to prepare for calamities, disasters that are everyday challenge. Kaya po, napaka-importante ito. Midugang ang mayor nga tungod sa kasinatian ni atong bagyo, usa sa mga leksyon nga ilang nakuha nga dili magsalig sa gobyerno kay dili maato ang pagtabang sa tanang nanginahanglan. Maraming nahihirapan, maraming namamatay because of ignorance. Let's learn. Let's cooperate with each other. Cooperate with your government. You know, ito talaga ay napaka-importante. Alam nyo, nung bagyong Yolanda, we lost 500 children. And in those houses, we were going to every house explaining that this is a danger zone. And many of them even refused to move. Matud sa mayor, ubay-ubay na ang mibalhin gawa sa danger zone ug nagpadayon gihapon ang lokal nga kagamhanan sa pagpasabot sa mga pipila nga nagmagahi pagbiya. Nakikiusa-usab ang hugpong sa media nga nihandom sa ilang mga kaubanan sa buhat nga namatay atol sa bagyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Human ni landfall makaduha ka higayon kagahapon sa Santa Ana, Cagayan ug Sanchez Mira, Cagayan ang bagyong Marce, hayan karong adlawa mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Apan laing low pressure area na usab sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ang gi-monitor karon sa PAGASA. Katapusan kining nasigpatan sa gilay-on nga 1,620 kilometers silangan sa Visayas. Base sa Tropical Cyclone Potential Threat Forecast sa PAGASA, subayon gihapon niini ang pa-west-northwest nga direksyon. Posible kining makasulod sa Philippine Area of Responsibility karong weekend. Sa pagkaroon, menos pa ang kahigayunan niini nga mamahimong usa ka bagyo sulod sa 24 oras. Panpadayong awhag sa PAGASA nga kanunay sa pag-monitor sa labing awahing dagat sa panahon. So, yung development pamanggod sa karon is gitanaw-tanaw pa. Kaya it's around mga low, yan, size na sa the chances for the moderate. So, muna siyang, as much as possible karon is mag-monitor taan yung low pressure area. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdang. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdang.
Mudangob sa Court of Appeals ang kampo ni dismissed Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Kini human gi-deny sa Office of the Ombudsman ang motion for reconsideration nga ilang gisang-at. Ang kaso ni Cortez tungod sa pag-appoint ka ni adto ug labaw sa Social Welfare Office nga gi-question ang qualifications. Himuong basihan unya sa kampo ni Cortez na to sa Court of Appeals ang puparehong kaso nga gipasaka batok sa laing kanhimayon sa Dakbayan. Susama ra kini og basihan tungod sab sa appointment sa Social Welfare Head nga giingong dili kalipikado. Na-dismiss ang mga kaso batok sa kanhimayon. Our main contention na where is the kanang mingong kag consistency of decisions since our legal system has not changed during that time and until now, and there is always that doctrine of primary jurisdiction which was earlier cited. Aduna na'y barangay level ang aksyon agad team sa Dakben sa Talisay. Ning buwan na lang, giumul-usab ang mga personnel sa mga barangay aron mamahimong aksyon agad team nga mo'y mulimpyo sa mga kanal aron dili na kinahanglan pa nga ang aksyon agad team sa City Hall ang muhimo niini. Matod ni Gary Tugonon, pangu sa aksyon agad team sa City Hall, nga ning paagiha, masiguro nga di nagyud makasinati o grabing baha kung ugaling adunay mga kusog nga pag-uwan. Makafocus na usab sila sa pagputol sa mga punuan sa kahoy aron balikay sa hulga ang mga residente o mga tunghaan nga hadiol ini. Giangko ni Tugonon nga di gyud nila maato ang pagtubag sa tanang hangyo sa pagpalimpyo sa kanal, ilabi na kun magduman ang pipila ka mga barangay. Gihangop niini ang pagkaumol sa mga aksyon agad sa barangay, ilabi na nga sa Kabisayan muigo ang mga bagyong maumol sa katapusang bahin sa tuig. Katong gikuang mayor nga mangandam kita pirmi, amo sa gyud na matag barangay, amo sa gyud gi-monitor mamya. Labi na katong bahaanan kayo. Ato gitong siktan aw dito atong gipatos tao na to para nga og maabot mga dagkong uwan dili gyud makabahag dako. Usa ka lamian nga pagkaon nga giandam sa usa ka gamayng kananan ang kinaham ilabi na sa mga tinunan sa Cabreros, Barangay Basak sa Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Tara, ato kining tilawan sa report ni Alan Domingo. Sa unang tan-aw murag quick-quick kay tungod sa porma o kulor nini apan dili di ay kini ang relyenong baboy lami ana ug barato pa kay tagjisra ang buok nini nga gikan sa ginaling nga karning baboy mga lamas ug giputo sa harina nga gibutangan og yelo sa itlog dayon gi deep fry best seller nila kini sa mga tao ilabi na sa mga estudyante nga nagbudget nganong barato siya. Kuan ka nang, ang kuan mo gudan isyo para sa mga estudyante. Sa una pa ni, since 1970. Lamig yun siya? Special really yan, no? So, saman, lamig yun? Oo, lamig yun siya. 1970 pa. Nga recipes pamilya ang ilang relyenong baboy ug mao kini ang nakapatapos sa kurso sa mga anak ni Manang Lucy. Bawi ba nga? Medyo barato naman? Oh, okay ra. Para lang yun sa mga tao nga gusto mukaon ba? Mukaon sila, ganaan sila, maka-afford sila pagpalit. Gawa sa relyenong baboy, doon na usay lumpiang tawge ug uban pang mga pagkaong bisdak ang ilang gipang tinda. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 6,512 ka mga job vacancies ang gitanyag sa Fiesta sa Lapu-Lapu Job Fair karong adlaw, gikan sa 25 ka mga local companies ug 11 ka mga overseas recruitment agencies nga misalmot. Ani ang report. Bisan pa man sa sunod-sunod nga mga job fair nga gipasiugdahan sa Peso Lapu-Lapu karong tuiga, ubay-ubay gihapon ang midagsa sa gipahigayong Fiesta sa Lapu-Lapu Job Fair karong adlaw sa usa ka pribadong establishmento sa Barangay Basak. Kini ilabi na kay mas daghang mga lokal nga kompanya ug mga overseas recruitment agencies ang misalmot. 2,209 ang kahigayunan sa pagpanarbaho ang gitanyag sa 25 ka mga local companies nga
pagilangkuban sa mga BPO companies, supermarkets ug MEPS locators. Samtang 4,303 ang job vacancies nga gitanyag sa 11 ka mga overseas recruitment agencies. Naglakip kini sa construction industry, hotels and resorts, factory workers ug mga magtutudlo alang sa Estados Unidos. Sagad sa gidagsaan sa mga job seekers ang mga overseas recruitment agencies. Usa sa namasin nga makatrabaho abroad ang 29 anyos nga si Roy, kinsa lakip sa mga trabahanting na retrench sa usa ka locator sa MEPS 1 ni adtong 12 Agosto. Matod ni Roy, nunot sa kasinatian niya na hukman niyang manimpad na lang abroad kay mas daghan ang kahigayunang makatrabaho sa laing nasod o mas dako usab ang sweldo. Kan apply ko ganang ko yan ang sa kanang mga agency diri po per Japan ba diri sa Cebu niya reserve ng Japan ko ba sa so, maghuwat magagwan man na sa so, na sisigaw pa abot at tawad naman na mo to na rin apply na lang. Yep. Dagang gustong mga abroad, nakita siguro nila nga ang mga opportunities ba. Gipili po nato ang mga kuan, ang mga agencies nga nindot ang ilang ipang offer nga mga skilled no na mga job vacancies no. As of 2 p.m. karong hapon, miabot na sa 803 ang mga registered applicants o 42 kanila ang mga na-hired on the spot. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Basda. Napanglantawan sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang pagsaka na usab sa presyo sa produktong petrolyo sa Martes sunod simana. Sa banabana sa DOE OIMB, musaka ngadto sa 1 peso and 10 centavos ngadto sa 1 peso and 40 centavos ang aumento sa gasolina. 1 peso and 70 centavos ngadto sa 1 peso and 90 centavos usab sa diesel, samtang 1 peso and 10 centavos ngadto sa 1 peso and 20 centavos usab ang aumento sa kerosene. Matod ni Director Rodela Romero sa DOE OIMB nga ang aumento sa presyo sa produktong petrolyo tungod sa kalangan sa pagdugang sa produksyon sa lana sa pagpatuman sa laing US Federal Reserve interest rate cut. 57 kilos nga gituho ang shabu na sakbit sa pantalan sa Southern Leyte. Sa tabang sa K-9 at sa gipahigayong inspeksyon sa Liluan Port kaganihang kadlawon, na intercept sa mga otoridad ang 57 ka mga teabags nga gisudlan sa gituho ang illegal nga droga. Gibanabana nga mukapin sa 387 million pesos ang balor niini. Matod sa PDEA, ang inspeksyon gipahigayon atul sa unloading sa mga sakay sa fast craft gikan sa Surigao City. Wala madakpi ang driver apan naila na sa PDEA ang driver sa sakyanan na magatubang o kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Act of 2002. Nagtingkahol sa prisuhan ang usa ka high-value individual human masikop sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Sa Sitio San Juan, Barangay Mambaling, siyudad sa Sugbo. Huwebes sa gabi, Nobyembre 7, ang dinakpan giila sa alias nga Yads, 35 anyos, walay trabaho ug residente sa Sitio Buli, Barangay Dulho, Patimaning, siyudad. Nasakmit gikan sa dinakpan ang 140 grams sa gituang shabu nga nagkantidad og 952,000 pesos. Migawas angan sa suspitsado nga giingong nalambigit sa paghupot ug pagpamaligya og illegal nga drogas, hinungdan nga ilaha kini gi-monitor kung miresulta sa pagkasikop sa suspitsado. Kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa suspitsado. Nangita ka na ba og mga pang-Christmas gift nga barato lang? Ay maayong pagregalo nga Christmas theme pastries nga gibaligya sa barato lang kaayo nga presyo. Hinungdan nga patok kini bisan sa mga tinun-an. Dinhi niining gamay nga tindahan sa mga cakes, pastries ug pizza sa Dublin sa Cabrero Street, Barangay Basak sa Nicolas at Banglangyud sa Eskwelahan. Kining lami nga gingerbread mapalit lang sa tag 10 pesos samtang tag 25 pesos ang gingerbread house. Mato ni Joe Antura nga sila sa iyang bana ang nagtinabangay pag-andam sa mga lamian na barato pagyod nga mga kinaham nga dessert sa mga bata. Nagsugod lang sila sa niaging buwan, insakto sad nga nagsingabot ang Pasko. Ang ilang slices sa cake, tag 50 pesos lang. Anausab sila yung mga pies, sama sa buko pie o egg pie na tag 37 o 40 pesos ang matag slice. Dugang nila maayo mo'y ilang tuyo nga barato apan lami aron siguradong ma-enjoy sa mga bata o mga ginikanan sakit sa bulsa. Dili man ni mall nga mga daghan mga ring nga mga daghag kwarta. So kanarang mga walk-in nga mga nangagi, mga estudyante. Students. Para kuan na yun sa para December ba? Hapit naman.
Gikatakda ng sugdan karong buwana ang civil works alang sa katukuran sa bagong City Hall building sa Mandaue City. Matud ni City Administrator Jamal Kalipayan, may dugang mga dokumento lang nga giasikaso ang kontraktor. Apan gikatakdang unahon sa bila ang pagtrabaho sa pagkuha sa canopy o atubangang bahin sa kanhi CICC building. Ang kontraktor anaa na usab sa design stage preparatory ug pasud nagsugod sa mga ekipo nilang gikinahanglan. Na sila i-request sa sanggunian nga tree-cutting permit, nag-request na po sila og demolition permit sa OBO kay napoy kinahanglan mga structures dito nga gubong katong canopy sa CICC nga peligro na pud kayo. 47 kaadlaw na lang, Pasko na. Sa Tagbilaran City, sa silingang probinsya sa Bohol, dayag na ang Kapaskuhan. Tungod sa mga nagkariyang Christmas decorations nga gipangbaligya o gipangdayan-dayan, lakip na niini ang White Christmas Tree o White Angels nga nagdala og mga trumpeta. Makita usab ang higanting Christmas tree nga napuno sa mga dekorasyon, sama sa mga duwaan, Santa Claus ug Teddy Bear. Sa usa ka mall, nakadisplay usab ang klase-klaseng Santa Claus nga nakadani sa atensyon sa mga chikiti. Mga kapuso, ani ay sayong pinaskuhan sa mga nakadaog og tag 70,000 pesos sa Kapuso Big Time Panalo Season 2. Tag 7 ka winners ang nakadaog sa Week 1 ug Week 2. Usa kanila ang gikan sa probinsya sa Samar nga si Joel Ann Abelliar. Mamahimo pa kamong magpadala sa inyong mga entries hangtod sa December 6 karong tuiga. Unsa pa ang inyong ipaabot? Apil na kay tingali ug kamuna ang palarang makadaog sa grand prize na 1 million pesos. Mga kapuso, i-follow ang official Facebook page sa GMA Promos alang sa kompletong listahan sa mga midaog o mag-amping sa fake information. Samtang makita ninyo kinimong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel at GMA Regional TV o i-click ang subscribe button. Alang sa labing init ng mga balita, gikan sa mga rehiyon. Bot na mo pasalamatan ang mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas. Apil na ang atong mga kapuso abroad. Tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisda, kinatibuk ang puwersa. Alang sa mas dakomisyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. 47 kaadlaw na lang, Pasko na! Maayong hapon mga kapuso o Happy Weekend!